1 Macabeo 2. Niadtong panahon na usa ka pari sa banay ni Joarib nga ginganlag Matatias anak ni Juan ug apo ni Simeon, mibalhin gikan sa Jerusalem ug mipuyo sa Modin. Si Matatias ni adunay 5 ka anak nga lalaki, si Juan, si Simeon, si Judas, si Eleazar, o si Jonathan. Sa pagkakita ni Matatias sa tanang mga sala nga gihimo didto sa Judea o sa Jerusalem, miingon siya, nganong natawo man ako aron pagtan-aw ni ining makalilisang nga mga butang sa pagkagunob sa akong nasod o sa balaan nga syudad? Maglingkod ba lamang ako dinhi nga walay mahimo sa pagtabang samtang ang syudad gitahan ngadto sa mga kaaway ug ang templo nahulog ngadto sa mga kamot sa mga langyaw? Ang templo nahisama sa usa ka tawo nga walay dungog. Ang iyang harianong mga kahimanan gipanalaingon nga butang nga sinakmit. Ang atong mga kabataan gipamatay didto sa kadalanan o ang atong mga batanong lalaki gipatay sa espada sa kaaway. Tanang nasod sa kalibutan mianha sa syudad o misakmit sa iyang mga kabtangan. Ang tanan niyang mga dayan-dayan gipanglangkat, nahimo na karon siyang usa ka ulipon o dili na gawas nun. Tan-awa ang atong templo, gipanamastamasan sa mga dili Hodeo, gikuhaan sa tanan niyang katahom, nganong magpadayon man kita sa pagpakikabuhi. Tungod sa ilang kasakit, gigisi ni Matatias o sa iyang mga anak ang ilang mga bisti. Nagsulob sila o bisting sako ug nagpadayon sa dakong pagbangutan. Unya ang mga opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagtalikod sa Dios, miabot sa lungsod sa Modin aron pagpugos sa mga tao dito sa paghalad sa mga sakripisyo nga pagano. Daghan sa mga Israelita misugat kanila, lakip si Matatias ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ang mga opisyal sa hari namulong kang Matatias. Ikaw, usa ka tinahod nga pangulo niining lungsura, ug ikaw gipaluyuhan sa imong mga anak ug mga paryente. Nganong dili ka man mag-una dinhi sa pagbuhat sa gisugo sa hari? Ang tanang mga dili Hudiyo, ang katawhan sa Judea, ug ang tanang mga tawo nga nahabilin sa Jerusalem, naghimo na niini. Kung magbuhat ka niini, ikaw ug ang imong mga anak pasidunggan sa titulo nga mga higala sa hari, o gantihan ikaw plata o bulawan o daghan nga mga gasa. Si Matatias mitubag sa makusog na tingog, dili ko igsapayan kung ang tanang dili Hudiyo niining imperyo magtahod sa hari ug mutuman sa sugo sa pagbiya sa reliyon sa iyang mga katigulangan. Ako, ang akong mga anak ug ang akong mga paryente magpadayon sa pagtuman sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa among mga katigulangan. Uban sa panabang sa Dios dili gayud kami mobiya sa iyang balaod o musupak sa iyang mga sugo. Dili kami mutahod sa kasuguan sa hari o dili namo ilisan ang among paagi sa pagsimba bisan sa labing gamay. Igo siyang nahuman sa pagsulti usa sa mga lalaki nga gikan sa Modin, mihukom sa pagtahod sa kasuguan sa hari ug milakang atubangan sa tanan aron paghalad ug usa ka sakripisyo nga pagano ibabaw sa altar nga nagbarog didto. Sa pagkakita ni Matatias kaniya, nasuko siya pag-ayo ug sa iyang kasuko gibuhat niya ang angay buhaton. Mikurog siya sa kapungot, midagan o gipatay niya ang tao didto gayud sa altar.
Gipatay usab niya ang opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tawo sa pagsekripisyo ug unya iyang giguba ang altar. Niining pagiha gipakita ni Matatias ang iyang dakong gugma sa balaod sama sa gibuhat ni Pinehas nga pagpatay kang Zimri, anak nga lalaki ni Salo. Unya si Matatias milata sa lungsod ug misinggit, kamong tanan nga matinumanon sa kasabutan sa Dios ug nagsugot sa iyang balaod, sunod kamo kanako. Humaniini siya ug ang iyang mga anak mikagyo ngadto sa kabukiran ug gibiyaan nila ang tanan nga ilaha. Niadtong panahon na usab daghan sa mga Israelita nga nangkita sa pagkamatarong atubangan sa Dios pinag-agi sa pagtahod sa balaod. Nanlakaw aron adto mupuyo sa kamingawan. Gidala nila ang ilang mga anak o ilang mga asawa o ang ilang mga kahayupan tungod sa makalilisang nga pagdawdaog nga ilang giantos. Wala madugay ang taho miabot ngadto sa mga opisyal sa hari o sa mga sundalo didto sa kota sa Jerusalem nga may pipila ka mga tawo nga naghagit sa sugo sa hari ug nangagiw ngadto sa kamingawan aron pagtago. Usa ka dakong pundok sa mga sundalo migukod kanila ug hiapsan sila. Nagkampo at bang kanila ang mga kaaway ug nangandam sa pag-asdan kanila sa adlaw nga igpapahulay. Gisinggitan nila ang mga Hudiyo sa pag-ingon, aduna pay panahon, panggula kamo og tahura ang sugo sa hari, ug dili kamo namo patyon. Mitubag sila, dili kami manggula, dili kami mutahod sa sugo sa hari, ug dili namo panamas-tamasan ang adlaw nga igpapahulay. Diha-diha gisulong sila sa mga sundalo. Apan ang mga Hudiyo walay gihimo aron pagsukol ug wala gani sila mulabay bato o mutakop sa mga ganghaan sa mga langub diin sila nanago. Miingon sila, magpakamatay kaming tanan nga hinlo o konsensya. Pasaksiha ang langit ug ang yuta nga gipatay kami ninyo nga walay katarungan. Busa giatake sila sa kaaway sa adlaw nga igpapahulay o gipatay ang mga lalaki, ang ilang mga asawa, ang mga kabataan o ang ilang mga hayop. Usa ka libo ka tawo ang nangamatay. Sa pagkadungog ni Matatias o sa iyang mga higala, sa balita mahitungod niini, nasubo sila pag-ayo o nag-ingnanay. Kung kitang tanan magbuhat sama sa gibuhat sa atong mga isig ka-Hudiyo, o magdumili kita sa pagpakigubat sa mga dili Hudiyo, aron pagpanalipod sa atong mga kinabuhi o sa atong relihiyon, sa dili madugay mapapas kita sa naong sayuta. Niadtong adlaw mihukom sila nga kung adunay bisan kinsa nga mosulong kanila sa adlaw ipapahulay, manalipod sila sa ilang kaugalingon aron dili silang tanan mga matay sama sa nahitabo sa ilang isig ka-Hudiyo nga nanago didto sa mga langub. Unya miabin kang Matatias o sa iyang mga higala ang usa ka pundok sa mga matinumanon kaayo sa balaod nga gilangkuban sa labing kusganon o maisog nga mga lalaki sa Israel nga miboluntaryo sa paglaban sa balaod. Dugang niini ang tanang mga milikay sa panglutos mitipon kanila o milig-on sa ilang pundok. Karon nga aduna na sila'y pundok sa kasundaluhan, gipahungaw nila ang ilang kasuko pinagi sa pagsulong sa mga Hudiyo nga mabudhion. Kadtong nakalingkawas napugos sa pagdangop ngadto sa mga dili Hudiyo aron dili sila mamatay. Si Matatias ug ang iyang mga higala nanuroy sa tanang dapit
o gipangguba nila ang mga altar nga pagano, o gipugos nila pagpanuli ang tanang mga kabataang lalaki nga ilang hikaplagan nga wala pa matuli sulod sa mga utlanan sa Israel. Malampuson usab sila sa pagpangita sa mga mapahitas-on nga mga opisyal nga dili Hudiyo. Gipalingkawas nila ang balaod ni Moises gikan sa pagpasipala sa mga dili Hudiyo o sa ilang mga hari o gibungkag nila ang gahom sa daotang hari nga si Antioco. Sa pag-abot sa panahon nga hapit na mamatay si Matatias, mingon siya ngadto sa iyang mga anak. Kini mao ang mga panahon sa katalagman o sa paggamit sa kusog. Ang mga tawo nga mapahitas-on mao'y anaa sa gahom o gibugal-bugalan kita nila. Apan kamo mga anak ko kinahanglan nga magmahigugmaon sa balaod ug andam sa pagpakamatay aron paglaban sa kasabutan sa Dios uban sa atong mga katigulangan. Hinumdumi ninyo unsa ang gihimo sa atong mga katigulangan o pagkadaghan sa ilang nabuhat sa ilang panahon. Sunda ang ilang panig-ingnan o gantihan kamog dakong himaya o kabantog nga walay kamatayon. Hinumdumi ang pagsalig ni Abraham sa Ginoo sa diha nga siya gisulayan o ang pagkahimuot o pagdawat sa Ginoo kaniya. Si Jose sa panahon sa iyang kagulanan mitamod sa mga sugo sa Dios ug nahimong magmamando sa yuta sa Ehipto. Si Pinehas nga atong katigulangan tungod sa iyang nagdilaab nga gugma, gisaaran nga ang iyang mga kaliwat sa kanunay maoy mahimong mga hari. Si Josue gihimong usa ka maghuhukom sa Israel tungod kay mitahod siya sa sugo ni Moises. Si Caleb nagdala pagbalik sa usa ka mayong taho ngadto sa katilingban o gihatagan og usa ka bahin sa yuta agi ganti. Si David gihimong hari o gisaaran nga ang iyang mga kaliwat sa kanunay mo'y mahimong hari tungod sa iyang pagkamakanunayon sa pag-unong sa Dios. Si Elias tungod sa iyang dakong gugma sa balaod gidala ngadto sa langit. Si Ananias, si Azarias o si Misael giluwas gikan sa kalayo tungod kay aduna sila'y pagtuo. Si Daniel mo'y tawo nga maligdong o giluwas siya sa Ginoo sa baba sa mga leon. Himua ang tagsatagsan ining atong mga katigulangan nga usa ka panig-ingnan o makaamgo kamo nga walay bisan kinsa nga mosalig sa Ginoo nga nakulangan sa kusog. Ayaw kamo kahadlok sa mga hulga sa usa ka tawo nga daotan. Hinumdumi ninyo nga mamatay siya ug ang tanan niyang kaharianong matapos ug ang nagkadunot niyang lawas kanon sa mga wate. Karon tingali siya pinasidunggan kaayo apan ugma mahanaw siya. Ang iyang lawas mubalik ngadto sa yuta ug ang iyang pagkalaki musangko sa pagkatapos. Apan kamo mga nga akong mga anak, pagmalig-on o pagmaisug diha sa paglaban sa balaod, kay pinagi sa balaod makadangat kamo sa dakong himaya. Ang inyong igsuon nga si Simon maalamon busa pamati kamo kanunay kaniya sama sa inyong pagpamati kanako. Si Judas Macabeo makusganon sa tibok niyang kinabuhi busa siya maoy mangulo ug magdala kaninyo sa gubat batok sa kaaway. Tawga ang tanan nga nagtuman sa balaod sa Dios aron modapig sila kaninyo. Unya
Ipanimalos ninyo ang mga kalapasan nga gihimo batok sa inyong katawahan. Panimasli ninyo ang mga dili Hudiyo tungod sa ilang mga nabuhat o tumana kanunay ang balaod o ang mga kasuguan niini. Unya, gipanalanginan sila ni Matatias o namatay siya. Galubong siya sa lubnganan sa iyang banay didto sa Modin ug ang tanang mga tawo sa Israel nagbangutan pag-ayo tungod kaniya. Nahitabo kini sa tuig 146.